Mabulokong gibuksan ang Higalay Festival 2024 sa Cagayan de Oro City sa Rio de Oro Boulevard at tubangan mismo sa Cagayan de Oro River. Ani ang report. Mabulokong gibuksan sa Cagayan de Oro City LGU, pinaagi sa usa ka fireworks display at tubangan sa Cagayan de Oro River ang month-long celebration sa tinuig nga Higalay Festival sa syudad. Formal kining giablihan niadtong Biyernes, Agosto 2 sa Rio de Oro Boulevard nga giagi sa usa ka panagtigom sa mga lokal nga leader sa syudad, ingon man mga partner group ug agencies. Siyempre, wala sab nagpauwahi, gipakita sab ang mabungahong kultura ug mabulokon nga mga performances gikan sa Higaonon tribe nga luman sa syudad ug uban pang grupo. Kay sa unang panahon, ang atong patron Senior San Agustin, anaa na kanunay para pagprotektar sa katawhan, para paggiya, para paghatag sa atong maayong panglawas. So, viva! Dako sab ang pagpasalamat ni Cagayan de Oro City Mayor Rolando Uy tungod sa mainitong pagsugod sa festival sa syudad. Matod sa mayor, gipaningkamutan sa LGU ang mas grande nga selebrasyon karong tuiga aron mabati gyud sa mga Cagayanon ang kalipay ug kasadya pinaagi sa mga aktibidad nga giandam. Mas daghan ang katawan nga taliwala sa ilang mga sirkumstansya sa kinabuhi, nabati nila nga anaa ang gobyerno andam motabang kanila. Una natapos ang programa, usa ka ceremonial tying of friendship band ang gihimo nga gipangunahan sa duha ka mga nag-unang leader sa syudad nga nagpamatuod sa panaghiusa sa katawhan sa dakbayan nga giilang City of Golden Friendship. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao